Good evening, guys! Ano yung tausap, guys? Sa panibagong yugto ng aton drama nga, mga kalag nga bunguton. But share ko lang bago tayo mag-proceed sa ito reaction video sa ito ang drama and sa ito ang pa-shoutout. Share ko lang ng ikan tao dagat naligo. So, as you can see, medyo basa pa dyan ang atong buhok. So, karon pa dyan nakabot, guys. And wala na ito nagamit og blower kaya padagdag ranas kuryente. So, magulat lang dito mo gani ato lang ipadunghay. So sagdi ano niya akong buhok guys na nabrutag wakwak tayo. Anyway, sa mga diganan mamati sa to ang pa-shoutout guys, paki-fast forward na lang ko guys sa to ang video ng estimated time. 5 minutes ang minimum. Then the maximum is 9 minutes. So usahay magtadyutag kanang 9 minutes sila binakan mapahapa ang atong istorya. Manang sa mga gusto na mamati sa atong drama, fast forward na ako guys sa itong drama ng estimated time, 5 minutes. Ang minimum, then the maximum is 9 minutes. So, sa mga new listeners, ayan. Sa mga wakasayod guys, nga namatay pa-intro, niya. It's up to you na lang kung mamati mo sa to ang pa-intro or dili. So, ang buko na mo guys kung mamati ba mo or dili. Anyway, magbasa sa ta guys bago tayo mag-proceed sa itong drama. So, time check sa ta. Okay, the time is 6:35 out 36. So, dali ra kayong oras guys. Bago ko kauli. Limidri buntag-buntag pag gito ni karon busy kay akong kuya kay diretso dayon siya gito sa what we call this one sa iyahang balay kay nagnegosyo na po, nagbarbecue siya. So siguro mo laag taon niya guys, or I think dili na siguro no nito, you know, laag-laag na kay gabi na guys and behave na ta. Okay, so mga commenters guys, basahon na to sa drama nga mga kalag nga bunguton na ang thumbnail is ang kawatan nga bunguton. Ang kawatan nga bunguton. Basahan niya lang ninyo dira guys nga naggiaton ning githumbnailan og ang kawatan nga bunguton usa yung mga sugilanon dira. Pamatian lang niyo dira nga episode sa episode 100, 101 and 102. Dinha niyo na mapaminawan. Okay, so the first commenter na itong basahon si user ZR 7GS9UD4I or 41. So, 2 weeks ago guys, matod niya diri ang shout out ko diri sa si Wendam. Okay, so yan thumbnail is ambot kasi pasabot yung thumbnail like brushag bye. So, mega love shout out to you user ZR. Kung kinsa man gani ini first time na ko na siya nabasa nag-comment. So mega love shout out po sa taga si Wend nakauban ni user ZR. Mako kaila kung sa Joe name niya kay user ang nakabutang. So proceed ta, mega love shout out to you again na taga si Wend na namati karon sa tong drama nga mga kalag nga bunguton. Thank you po sa pag-comments. Okay, proceed ta guys sa laing commenters. The next commenter na itong basahon si Sir Noel Bitoya. 3 weeks ago, og mato niya dira guys na daghang salamat Idol Gwapa sa pag-upload og mga drama kanunay, amping kanunay, and God bless. So thank you so much Sir Noel Bitoya. Ayan guys, buhaghag na tong buhok no. Okay, so di na masudlay. Wa man ta nag-conditioner kay dugay mo ga tong buhok guys pag mag-conditioner. So and oily po siya sa lawas mo tungod lang ko nagbutang. That's it. Okay, proceed ta sa line commenters. The next commenter na itong basahon si Sir Dads Vasquez 3 weeks ago. Og mato niya diri guys nga daghang salamat Radio Vlog sa mga kalag nga bunguton episode 100, 101 and 102. God bless us all. Thank you Sir Dads. Okay, so share ko lang din no bago ta mag-proceed guys nga basi wala mi nagdala og kanang baon guys like kanon mga kontra iguro jud mi gito nagskuan. Actually, nagbaon gyapon mi pero ang gasto sa akong kuya like naghatag ra ko niya guys o pila tigatag nako. Kaya wa man jud koy jamo. Like naghatag ra ko niya o sa migatag nako ni. Wala jud ay kinag-ingon ko niya guys na tunga sila sa gasolina then ako ang sapan. Then the result is dingon mo ko guys andyan dapat ugpan niya kay na makay crackers, nagdala mo siya crackers. Then ang resulta guys wala na dyan ko kagasto kaya nipalit magyapon may pan pero iyang kwarta. So nalibre dyan ko. So nakagasto gyapon ko gito sa ila kay nagpalit makog makaon. Ako ra pinagkaon. Okay kayo. Sana all.
sabot ni guys na magtunga-tunga mi sa gasto. Pero pero ang ending, siya yung pinagasto. Sana all ingana, no? Imbis nagsabot mo nga, hati-hati mo sa gasto, pero ang ending, siya yung pinagasto. Anyway, thank you so much for the trip, kuya. And sa pag-drive, guys, grabe. Nagkahoy akong diri akong puli-puli mini kuya nung drive. So anyway, mabura po itong gidrivean. Dito na po ito sa pasulod. Sure ko lang. And sa pagkaligo naman, guys, dapat gain na rami nangaligo mga alauna pa or alas 12. Kaso lang kay ni ulan man, guys, og kusog, abigay na magdimi kadayon. So ang gibuhat na ko, nagkanta-kanta na lang sa ko sa balay ni kay Dudong, nagpalipas oras ra na mo hunong-hunong ang mga ulan. Then mga around 3 na almost 3 na pala to. Nihunong ang ulan. So moto guys nga nakadayon ni og adto dito adin unsa nay oras, guys. Dali ra kami dito like ni kaon ra mi dito pan natag 5 og ang pandesal. And after that nagkaon din mi og mga junk foods na tulo ka buok. So that's it. Nanguli din mi iguro jud mi nagtarog dagat and nagsamsam kadali, then na. Kay diri guys, duol ta mi sa bukid pero kami pinakapobre din tubig, no. Wa jud mi ka tubig. Like mo tubig ra siguro pag mag-ulan and hinay ang tubig pagkabuntag maski paggabi, guys. Like nga mo tab, guys, wa jud tubig mo to naligo lang jud mi dito sa dagat. Nang dagat naman diri at duol man. Mga siguro wa ray oras. I'm pretty sure wa ray oras. Gani naras mga 25 minutes depende sa kadaganon sa sakyanan. And karong adlaw sa sa karon July Hulyo 30 tuig 2024. So karon pa jud ta maka-upload, dapat gani maka-upload tag 5 kaso guys kay tungod sa tong pagkalaagan wa jud nun kay type upload. So kagain na po ko gibuhat, guys, mo to nga wala ko ka upload ayon. Anyway guys, daghang salamat sa mga namati sa tong pa-shoutout sa and sa tuang pa kanang pakwento effect sa atong kagaina. So ano na guys, ang sumpay ni atong drama nga mga kalag nga bungoton. Just keep on listening, guys. Dawata kini og panginom ka mga tanan kika niini kay kini maong kalis sa akong dugo. Ambil ka ko pa! Ambil! Ayaw ninyo iuli ang balaang kopa ni Bilhor. Ulipon siya ni Satanas. Delikado ang mahitabo sa atong katilingban. Og mahimong kasilagan sa Diyos ang tibo katawan. Og tunaw niya ang atong yuta kung magmagahi kita sa pagsunod sa iyang kabubuton. Usa mo na ito ininom. Asa man na ito ni ihatag ang kupa? Kung kinsay makaluwas na ito, tol. Ato na ito ihatag niya. Kamong duha nga mga tulisan, wa na'y laing makaluwas kaninyong gawas nako. Kay ako ra ang bugtong nakapanag-iya sa inyong kinabuhi karon. Busa, iuli ang kupad diri nako kay kun dili bilangguon ug kastiguhon ko ang inyong mga kalag nga bunguton. Mga kalag nga bungoton. Ayaw mo kahadlok. Kay kini nga kung gina, mao kini maghatag ninyo og lantip nga salabutan. Aron masabdan ninyo ang akong katuyuan og di na ka mahadlok palako. Ayaw ka nagbuhata, Bilhor. Oh, Padre Simon! Pagigaway nga batas, Bilhor. Ako, mo'y atubanga. Ug ayaw biktimaha ang mga inosenteng tao dinhi sa kumbinto. Mao ba? Ay maayo! Og ingon ini ang mahitabo! Ayaw! Asuton. O, kamon. Hindi ko ginawa. Magda! O, Hindi kamon. na magwantes. Mangawas sa squad ko. Grabe kang kaso. Sila si magdadaytunhayin mo sila. Daday! Pagkawas na mo! Di namin din eh! Apato na pa. Tuwa sa lintos man. Mukha mang tadali.
Oh, sa ako nang giingon ninyo. Dili na to mapatay si Bilhor sa bisan unsang matang sa bala sa pistola. Unsa naman day, ha? Unsa man day makapatay niya, Dre? Andam na kami, Dre. Bisag karon dayon, makiksang kami niya. O, come on. Ah, sigurado ba kamo? Nga andam na yun? Sobra pa misandam, Dre. Ilabi na, nga sila si Dati ug Magda mo interesan karon ni Bilhor. Sige, sige. Ipusa ka ng inyong mga armas. Ug sunod mo na ako. Kaya doon na tayo buhaton nga pagpangandam sa kaugalingon. Unsa may atong buhaton, Dre? O, Basta, sunod mo na ako. Buhi imit! No! A big no, daday. Basta nalimot ka kung unsay mong gibuhat nako. Itata sa kong linaktan karon, kita ka? Maunay angay ni mo? Wala kay angay nga mangisog pa dinhi, daday. Ayaw na pag-isog-isog. Kay niya na kamo sa akong teritoryo. Talawan ka, Bilhor! Bayot ka! Sa! Ako bayot! Sobra pa kas bayot, Bilhor! Dili ka patas ang makikaway? Ayaw na mapagdaghan pag-istorya. Magpabilin mo din eh. Hantod nga luwason mo sa inyong mga manluluwas. Malupod. Sakit na kayo akong kamot, day. Ayaw na pala biglog mo, day. Aron dili mabitas ang imong mga kamot. Unsa ba ni dapit ato ni mo tangan, day? Di ata sa ilang underground. Kinahanglan nga makakita tao paagi ni nga matangtang ning atong gapos. Day, hadlok patay ko ini. Magda ayaw pagpakita ka hadlok. Kinahanglan nga ito ipakita ni Bilhor nga wag gyud ta malisang niya bisag kamay. May utang patultulan ta nilang Luis og Tunyo. Sigurado ko nga nangita na sila paagi aron ilit ang maluwas. Ginoo ko ta paagi taon pinili luwas sa itaon ni. Iyo nga ang inyong mga mata, ug iduko ang inyong mga uo, ug dawatan ninyo ang panalangin sa Espiritu Santo. Langit no namong amahan, gidawat na mo ang imong panalangin, ug ubanay kami sa among panaw, aron mo'y mahimong instrumento sa pagpakigbatok sa mga dautan. Diguna kami kanunay, nga malatasan na mo ang tanang pagsuhay. Kinaya mong gipasalamatan, sa ngalan sa imong bugtong anak na si Jesucristo ang among Dios. Ubang sa panabang ni Maria ug sa tanang mga santos ug anghel sa langit. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen, amen. Barog na kamo. Tugyo, Luis. Salamat, Dre. Salamat, Dre. O, come on. Karon nga nadawat na ninyo ang grasya sa panalangin sa Espiritu Santo. Gikinahanglan ninyo ang tulo ka adlaw nga pagpuasa. Puasa? Puasa. Uy, di mi mukha unong tulog ka daw na, Dre. O, come on. Ukaon gihapon kamo, Luis. Kapandili daghan. Di ako gisuwat aron mao kini ang inyong sundon. Isde. Tuesday. Salamat, Dre. Subaya og sundan ninyo kanang tanan na kong gitugon nga nakasuwat sa papel. Kaysa higayon nga masunod ninyo kanang maong tulumanon. Dako kanang ikatabang aron dili gyud makasugakod si Bilhor sa pagpakig-away kaninyo. Salamat kayo, Dre. Amo gini sundon. O, come on. Ug ayaw ka mo kabalaga. Uban sa atong pagpakigbisog karon, ang Dios nga labing gamhanan. Nahibaw kong hapit na moabot ang katapusang takna ni Bilhor nining kalibutana. Maong gibuhat na iya ang pagpanghasi karon kanato aron iya tang hadukon sa iyang kadautan. Wabi madlok niya, Dre. Bisa kamay. Suklala mo siya. Karon nga daw, atuon na to si Bishop Abarquez sa palasyo. Mag-usap mo ta dito, Dre. Ikinahanglan nga atong pangayoon ang iyang bendisyon aron mahatagan kita siyang panalangin. Sige, Dre. 1.5. Ang dakaw yung mabasol ining kagubot dinhi sa ato. Mao ang inyong mga bana nga hilabtanon. Og tungod sa ilang gibuhat. Naangin na hinuon mo ini. Ayaw pasangin li ang among mga bana, Bilhor. Basulay mo kaugalingon? O siya basulon? Ikaw may labtanon? Mangilog kas butang nga dili imo? Nasayop ka! Ako mao'y tinudanay nga tag-iya sa kupa.
Sukad pa sa amo mga kaliwatan. Kami mo nagkapalag-iya sa kupa. Kung kamo pa'y tinud-anay nga tag-iya sa kupa, ngano na nga himo mang abo ang imong mga sakop, lakip ng imong inahan. Wa mahimong abo ang akong inahan. Dako siyang buhi. Makita niyo sa pagbalik. Inigbayaw na ko sa kadungganan sa altar sa kahimayaan. Kung tinuoray kang labing gamhanan, Bilhor, ipakita ang imong gahom sa tanan, ug dili na kinahanglan nga himuon pa minimong mga bihag. Believe kay kunimo, daday. Huh? Sa tanang babae nga akong nailhan, ikaw mailabing bright ug isog. Pero kanang imong ka bright, ni ana ka na sa akong mga kuko na pasok. Hagiton ti ka, Bilhor. Buhi imi din eh. Pakig-away nga patas. Don't you worry. Masaksihan niya ninyo kanang tanan ninyo mga gisulti din ako. Makita na niya ninyo kung si Kilsa yun si Bilhor. Well, yes. Ang sudi ning kami kahon gihatag ni Padre Simon nato. Mao ang krusipiho. Unya dunay milagrosong medalyon. Dunay holy water, holy oil, ni asay rosaryohan, insinso ug asin. Oh, come on. Unsa man to ang papel nga gihatag niya ganiha? Oh, come on. Niais, mao ni ang guide na to. Kung saan nato paggamit ng butanga, kaya batok ni Bilhor. Unya, unsa man ton? Andam na ba ka nga musong sa kampo ni Bilhor? Oh, come on. Magsilbi ka tayo Niais. Mahadlok ka si Bilhor ining gihatag ni Padre Simon nato. Mahadlok yun. Kaya mao na iyang ingon. Basta ang demonyo, mahadlok man yun kuno ini. Oh, come on. Pero is, di ba mato ni Padre? Kinahanglan man gyud nga mupuasa gyud una ta og 3 kadlaw. Ikaduha pa man ron. Dapat yung sa kadlaw nga mabuhasan pa ta. Oo. Kinahanglan nga ato ginang sundon. Oh, come on. Bastilan. Lami na ba kay ikaw og balbakuha da? Oh, dili to lubwa. Saro sa nimo. Oh, come on. Agwanta lang guro na kay kayuhan na ni nato. Ug ayaw sige gunahon na ng balbakuha kay mas importante nga maluwas nato sila si Magdaw daday. Oh, come on. Uday no. Oh, tanawa ra ka. Dali kay ka kawhaton anang imong hunahuna siyawa. Pildi na tangdanan ako magsige ka hunahuna kaon bida sa nimo. Oh, come on. Isay. Si Isay. Sorry is. Gato manggog ko. Gato manggo. Ay, agwanta ha. Inom lang og tubig aron mawanan ng kagutom. Oh, come on. Ingon naman tos Padre Simon is. Nga ubanan kita niya sa atong misyon. Mas labi no mayoton. Oh, come on. BI. CPI. Buino is. DSI. Bangag sa ilong. Bungot ito ya. Katagan. Ay, inay-inayo na lang ni Ugbasa. Kining papel nga iyang gihatag nato. Aron mahibaw ta. Unsa na sa paggamit ining mga sacramentals. Gibuhat na to. Ayaw na pagpakita og kahadlok. Kadinahi ang ilang mga lawas. Ko. Saon magkatanilad ay. Mag-ampo ta sa Ginoo magta. Ginoo ko na pangingin taon mi. Ala, sige. Sangbita ang inyong Ginoo. Panahon na Magda, daday, nga ako na'y makapanag-iya ka ninyo. Ha? Oh. Unsa imo buhato na mo, Bilhor? Look and see. Ayaw mo kahadlok. Why daw tang mahitabo ninyo? Gusto lang akong ipakita na ko ninyo kung unsa kanindot ang paraiso. Magda, ayaw tanawa si Bilhor. Ipadayon na to ang ato pag-ampo. Ay, nahatlok na yung po. Ambi ang espada sa kinaadman. Taragaon. Ginoo ko, daday. Nagtasig espada. Unsa kaya buhato na to, daday. Ayaw tanawa si Bilhor. Ipadayon na to ang ato pag-ampo. Ay, nahatlok na yung po. Ambi ang espada sa kinaadman. Taragaon. Ginoo ko, daday. Nagtasig espada. Unsa kaya buhato na to, daday. Ginoo ko, daday. Ang atong halad nga kanding, ambi.
Kuday. Labing gamahanan nga Diyos sa kangitngit. Gihalad namo kining duha ka ulipon. Ibo-bo ang imong grasya diri kanamo. Aron maangayan ug mahimo kaming takos nga imong tawgog sulugoon. Diyos sa kangitngit. Mapaubsano na mong gihalad nimo kining duha ka ulipon. Dawata kini. Agig pasalamat o paghimaya sa ibongan. Padre, puha kayo ang kalangitan. Doon ay ngilad nga tilimadon, Tonyo. O kamo, nabala ka na kay Midre. Basin kung unsa na ilang gibuhat ni Magda o ni Daday. Bitaw, Dre. Ikatulo na ron, kadlaw, sukad nga gidakit ibilo ng among mga asawa. Ayaw mo kabalaka. Masaligon ko. Nga mulampos ra kita sa pagluwas nila. Di na may makapaabot aron atong himo ng atong misyon, Re. Dugay na kay Dre. Bueno, Luis, Tonyo. Giandam na ba ninyo ang atong mga danunon? Tong, andam na ton. Andam na kayo ang tanan, Dre. Huwag niya na sa mga pisi nga imong gipada o kapil. Oh, para unsaon man ang pisit, Re. O kamo. Dadalang na ninyo. Bueno, sige. Sa dili pa kita manlakaw. Sugdan una nato ang pag-ampo. Huy, Magda. Magda, pagmata. Day, Kumusta man imong pamati? sakit ako. Ansay laki buhat na to. Inom ining tubig o aron mabalikan kasi mong kusog. Aray, ako kalawasan, day. Bukat kaayo. Naunsa man ko. Kumusta ang mga halad? Uy! Ang imong kauban, muragwa sa iyang kaugalingon. Pero ikaw, Daday, ligon gihapon kaayo ka. Ha? Dili ko nimo masayon-sayon, Bilhor. Unsa ba imong sekreto, ha, Daday? Nga na ba nga, mura ka magwa maunsa sa among gihimong ritual o halad namo ninyo? Tabang, day. Ako ko kasakit. Ayaw pagpadaog, Magda. Nakabuwag ang ako sa kasakit. Unsa ba kini imong gibuhat, Bilhor? Tabangi siya, Daday. Sangpita ang inyong Ginoo. Aron iya mong luwason. Ginoo ko! Dugo! Dugo, Magda! Kung doon mga udag imong gisuka. Bilhor utang buot ato siya dadun sa ospital. Ospital? No! No, Daday. Makaluwas ka niya. Tabangi siya. Osbon ko. Sangpita ang iyong Ginoo. Aron iya mong tabangan. Magda, kupot ako kamot. Ayaw pagsultian na, Magda. Paning kamot. Sukol, Magda. Sangpita siya. Dre, way agyanan din ni sa luyo, paingon dito sa sud. Niya din ni sa tuong kill ang sikretong agyanan subay sa tunnel paingon sa underground. Dili yung natamuso dito. Ambi ang insinso. Dara, Re. O kamo. Tapo ko na to mga ugang dahon. Dali, dali.
unsa may atong buhaton ni Dre? Ibulibod na to ang insinso sa mga dahon. Atong paspasan. O, sige, Dre. Paspasan na to, tong. Sige, Ace. Larga! Gawad, boy. Unsa ba ng sakit kay skilong aso? Doon ay nagbuta ko kinsinso sa mga taon. Timungkog. Padre Simon! Magawag tayo mag-isod na mismo ginawa, gaon. Panggawas mo din eh! Ugdak pa ninyo sila! Tala, magawas ta. Kaya sakit na kayo itong baga sa aligaso. Padali ka mo! Kumusta naman imong pamati? Sakit gyapon. Kaayo nga kung ako makasabot sa kong kipati, day. Maragihapon ko kasukaon. Ayaw laga bala ka, Magda. Maayo rikit lagi ka. Ano man? Tabagi ko, datay. Niara ko uban nimo, Magda. Dili ti ka pasagtan. Ang sarong aso. Maglisod ko ginawa tungod sa aso. Insinso karon. Nabahoan ka ba, Magda? O, daday. Sakit kayo ang aso. Dali. Dali, oh. Arita din sa pikas kilid. Hindi na na ko kaya, tay. Mamatay na ko ini. Ayaw lagi pasulti, anak Magda. Paningkamot ka, makasukol ka. Oh, basin og ni ana sila si Luis ug si Tonyo. Ilan na taluson. Tapang. Kinuo ko na bakit taon, Bi. Luwas sa taon, Bi. Kinuo ko. Nito sa suod sa underground. Oh, asa maghaan na tagwi si Magda o si Daday o kamo. Dali. Sunod muna ako. Dre, dili mayo nga mo kita din na. Doon ay dagang agyanan din niya aron makatabog na dito sa pikas. Aw, sige. Asa man mo agi? Dre. Nailaing sikretong agyanan din eh. Maayo. Sige, tana. Dalawa ninyo, Stanel. Basig may subay sila diha. Pahingon sa underground. Uy, na, magdalita. Aron dito nila madakpan. Dali. O, come on. Ni ano sila paingon din eh. Aron ila mong luwason. Belhor utang buot. Lumoy og bugnaw na kayo ang lawas ni Magda. Apay. Kaya ako lawas. Datay. Huwag makagawas yun din eh. Og kamo. Mao'y bayad sa pagkawat nila sa akong kupa. Magda? Tabang! Magda! Wow! Surprise! Naibaw ko mo ang higyod mo. Ulunga na kinimpinuwa nga, Bilhor. Balik na si Mugigikanan. Ug tuwata ang imong kapildihan. Dili! Unsay kapildihan? Surrender na lang. Surrender, Belor. Ay, pati nagigat na. Mga bugal-bugalon! Walo sa may kabol sa kong asawa. Di ka magpakain ako. Uy! Unya-unsa pa may inyong gipaabot? Hala! Sige! Luwasan ninyo ang inyong mga asawa! Luis, pangasin. Uy! Uy! Nganong gitsahan man ko yung kasin?
Dili man ko himarat! Imo, bakang. Ay! Kainit! Napaso ko! Ang ni mo, Bilhor! Sa ngalan, samahan! Sa anak, kung sa Espiritu Santo, ako nagamandok kanimo. Mahawa, dinhi, panuay! Ang ayaw na pagbalik din sa kalibutan! Husto na! Husto na! Hangin, huwag ka mo. Tabang! Tabang! Si Magda! Tabangi si Magda! O karo mga higala ni ang sumpay na tusugilanon, mga kalag nga bunguton. Mahawa, dinhi, panuay! Ang ayaw na pagbalik din sa kalibutan! Husto na! Husto na! Hangin, huwag ka mo. Tabang! Tabang! Si Magda! Tabangi si Magda! Nahunong! Nahunong lang ang inis! Padre, patay na si Bilhor. Milampos na sa pagpatay niya. Oh, come on. Og buhay patayis! Milampos tang away usan natong namatay! Pero, Ton, wa may nausap na to, Ton. Wa mangyapon ta mabalik sa normal. Hoy, Luis, Tonyo! Tabangi ragunon ako ninyo! Si Magda uwa ni kinabuhi! Ha? Uy, Magda! Magda! Naapa siya pulso. Dadadayon ninyo siya sa ospital. Pagdali! Luis. Oh, Magda. Niya ako. Oh, come on. Daga siya mong suka, Magda. Green kayo ang ipisuka. Tubig. Nakoy tubig! Dala Magda! Oh, come on. Kumusta naman mong pamati? Salamat kayo ninyo, ha? Bugnaw gyapon kayo ang imong lawas, Magda. Pero maayo na lang kay gipaningot ka na. Salamat taon sa Ginoo. Oh, come on. Okay na ka, Magda. Kay amo kang na doon sa ospital, ha? Oh, come on. Medyo okay na ko. Ayaw na ko ninyo na sa ospital. May noon, kay medyo wala ka man lospad Magda. Dre, unsaon ni na to si Bilhor. Oh, come on. Ampi-ampi si Tonyo. Ato ni siyang higta. Unsa mo yun dire? Ha? Buhi pa ni siya o patay na? Dako pa ni siyang buhi. Sa? Uy, PSI. Bangag sa iyo. Buhi. Pero wala naman ni siya maginawa, Dre. Oh, come on. Sundalan ko ninyo. Ato siyang gapuson og dadon ato dito sa kumbento. Pero Dre, basta nagbabtan ta sa iyang mga sakop din eh. Nagpalayo karon ninyo mga sakop din eh. Tungod kay nahadlok sila sa baho sa insinso. Usa paspasan na to ang paghigot sa iglawas ni Pisip. Oh, paspasan na to, Ton. Oh, come on. Kumusta naman imong pamati, Magda? Medyo malipog paghapon ko dahil pero bintahan na lang ko para itong mag-isod kong ginawa. Ipahuway lang na. Aron makabawi kasi imong kusog. Asa naman sila si Luis o si Tonyo? Tuwa. Ilang gida ang lawas ni Bilhor dito ilawom sa underground. Nganong kidaman to nila dito, day? Wa ko mahibaw, Magda. Kay pagbuot man kini Padre Simon nga ato siya datun dito. Pero, unsa magyud to, day? Patay na to o buhi pa si Bilhor? Matod ni Padre. Dako pa ko nung buhi si Bilhor.
Di ka ta mamilikro din nga ilang kidadi ni si Belhor. Ha, dili sa tingali Magda, oy, kay ila man tong gihigtan o pisi ang tibok lawas. Nakuyawan ba ako, daday? Kadlo ka na kay Dagway si Belhor. Demonyo na kay iyang naong. Murag na sa salita sa sining nga mura na siya si Lucifer. Magampo lang kita, Magda. Naluwas sa tang tanan din, Hinaot lang unta, daday. Siya rin makabuhi pa siya, Dre. Kadina na gini atong gigot niya. Huwag niya pa yung mga kandado nga pertindag ko, Pero Dre, mura man og patay na gyud ni siya kay wa na man gyud maglihok o kamon. Mahimong ang lawas mo ipatay na Luis. Pero ang espiritu sa demonyo, way kamatayon. Sa ito pa, Dre, may posibilidad pang binhawa ni siya balik. Oh, Tonyo. Uy, hala. Yang wagod kuya pa. Palihog kog butang sa dagkong kandila din Luis. Sa matag kilid, dool sa uhan. Dre, hay may mayo og ato na lang ning sunugon ang lawas ni Belhor. Bitaw, Dre. Sinugo na lang nato. Para siguradong, sigurado yun ang maabo na siya. Uwa na'y kapuyan pa niyang lawas si Belhor. Wana. Ayaw. Delikado ko na ato kanang himuon. Nga naman, Dre. Usa may nakadelikado, ana, ha? Dre, come on. Kung ato ka ng buhato ng pagsunog niya karon, Luis, mahimong ikaw og si Tonyo. Wa nagyo kaluwasan pa nga mabadbad ang kadina sa tunglo nga naghigot sa inyong mga kalag. Mao nga ang bugtong natong himuon karon. Kinahanglang madakpa nato og magapos ang espiritu ni Belhor. Aro bilanggoon siya pagbalik siyang pinuyanan dito sa Hades. Og sa ingon niya na, mahimo ng gawas nun ang mga tao nga nabiktima sa iyang tunglo karon. Lakip na ang inyong mga kalag, Luis. Pero, Dre, unsaon man nato pagdakop o paggapos ang iyang kalag o kamon? Mao ka na ang gihisgutan sa libro ni Padre Julio Salvacion. Nga kinahanglang adunay usa nga musakripisyo sa iyang kinabuhi. Aron mo'y mudakop o mo papriso pagbalik sa espiritu ni Belhor. Patay. Anong tanaw ka na ako ton? O kamon? Di ba ikaw man to mo voluntaryo Ikaw man to? Oo, ako, Dre. Wala problema na ako. Andam na kusta ng higayon, Dre. O kamon? Unsa ba gyud ay pagi ni Dre? Mamatay una ni si Loes. Unya ang iyang kag, mauna ang iyang kag na maoy makig-away sa espiritu ni Belhor. Nako'y ihatag nimo, Luis. Usa sa pinakamahinungdanon og balaan nga butang dinhi sa simbahan. Unsa man na, Dre? O kamon? Dali mong duwa. Tabangi ko ninyo kay atong ablihan ang nitso ni Padre Julio. Ang nitso? Ablihan? Ayaw mo kahadlok. Dali. Wa pagit sila si Luis og Tonyo, day. Wa pa man. Ato lang paabuton kay basin og ni Anatoron. Ngano ka nga dugay sila? Basin og naa sila gisgotan uban ni Padre Simon. Nagpasalamat ko dako sa Ginoo, day, nga naluwas tayon ta. Apin ako, mauna to ang akong katapusan. Ang buoti pasabot, anak Magda, nga pinangga kita sa Ginoo. Og gilikay kita niya sa kaalautan. Mao gyud, day. Pero ngano ka, day, sa nga ako ra may natungnan ato kayo na nga kita man untang duha ang gihalad ni Belhor dito sa ilang altar. Dili ko makatubag anang bahin na, Magda. Wa ka ni magpasabot, day, nga tungod ni sa akong pagkahuyang og ikaw maoray ligon. Dili ko ligon, Magda. Parehas ra ta, uy. Maldita lang ginuon ko. Maayo siguro nga minaldita na lang sad ko, day, parehas nimo. Ayaw na lang, Magda, kay wa gyud kay angay. Pabilin sa imong pagkaikaw. Kay kining akong kinaiya, sukad pa ni adto. Ingon ani na gyud ko. Hangtod karon, day, tungod atong kitabua. Nisamot ang akong kahadlok o kabalaka. Relax lang. Kung naamang gani kas kalisang karon, mahimog ato niyang istoryahon si Padre Simon kung ganun nahitabo to nimo. Ay. Oh. Hala,
Sila na siguro ron. Mao-cute sila na ron. Karyot kaya akong ablihan ha. Ayong hapon nang daday. Ernesto? Kumusta mo nang daday? May bang mo dayon? Ayaw. Ayaw pagso din eh. Pahawa din eh, Ernesto. Nang daday. Abdi ko nang. Ayaw kandog na ko. Nang! Pahawa, Ernesto! Ayaw pagso din eh. Nanday palihog lang. Mag-istorya ko ninyo. Nang! Dili ka si Ernesto. Pahawa din eh. Kung di ka mo pahawa, pusilon tagyod ka, Bilhor. Nang! Utag-ut! Ako tao ni si Ernesto. Di ko si Bilhor. Pahawa! Nanday paluoy ka. Ipandi ka katulo ha. Kung dili ka mo pahawa, mapugos-kus pagkuha sa kong shotgun o pusilon ka. Oh my God, guys. Kani siya nga drama na nagkalindot, as in nagkalindot na gyud. Tanaw ra gyud, guys. Dire nga last part no, nga si Daday nag-abre sa maong portahan og nakita niya, guys, si Ernesto na noktok og nangayog ko ana pasudlon. Way gani, guys, kay kani pud si Daday, guys, wala day nagpatuo ba. Kay kani may si Bilhor, guys, magpahimo-himo. Di pa kayo ito ni Agi man gyud, guys, si Ernesto to. Unya pagkatotoo nilakaw mo to ilang gilibak o ilang gistoryahan pagkatotoo, guys, ni balik. Unya Ernesto gyud pala pangalan na tingalan sila pagpipila kay na usab ang tingog og naging Bilhor. So meaning, guys, tama ra jud pud ang gibuhat ni Daday, guys. Kay what if si Bilhor gyud to, guys? Wala pala siya kabar, guys, nakulbaan na pug ko. Oh my God, abi jud ko si Bilhor na, guys. So kay si Ernesto. So di pa kay kumahadlok. Namati lagi ko sa maong drama. Ako may nahadlok. Naunsa naman noon, oy. Di na lang ko mamatig drama. Ako man ay mahadlok. Lindot ka siya nga drama. Like, kailangan yung kamutuo sa imong tinuod yun nga Diyos kay kuntili. Wa dyan makaluwas na. Diba? Ano ba karon, guys, oh. Si Bilhor di ay, guys, ang pinakataas nila na kanaging dautan. Maoy ni sulod sa lawas ni sapato ni anak ni Cora. Diba? So, kulbahin nam, guys, ang sulod sumpay ning atong drama nang be updated na lang, guys. Kung kani ba jud si Ernesto? Si Ernesto jud baka ni or si Bilhor na nagpagkaingon lang. Manang be updated na lang, guys, atong latest upload. Anang bago ta mag-continue sa atong reaction video. So, mga di ganahan mamati sa ato ang reaction video, guys. You may next the video tungod kay human atong drama nga mga kalag nga bungoton. So, as of now, magpa-reaction video sa ta. So, it's up to you, guys, kung mamati pa ba mo sa itong reaction video or dili na. So, as of now, mag-share lang sa ako, no. So, ayan, nagilang mo sa punta and nagbutang taog toner. Pero, dili na siya kani, guys, kay matud pa ni Kuya. Nga once a day dapat. Gibo na ko siya twice a day. Manang great pamaknet sa ako na. And then, as you can see, gabig pula na. So, karon akong tirada, once a day na lang siya. Dapat di ay night day. So, ayan. And, pagka morning, akong ginabutang og serum, guys. And, of course, the SPF Fair Skin. Dapat di dyan natin ikalimutan kay kailangan kayo nato na SPF 50. You know, para maski pag magbulag tag-adlaw, natay pang sun protection. Kay lisod kayo, guys, masunog itong noun. Siguro magpamakinit. Yan, nakita niyo, guys. Medyo di puti na siya, pero nga itong bugas na nagyapon. Okay, pero is ganta lang gyapon kay wala pa 1 week ko nagagamit pa ni, mga 5 days pa lang ata. Ayan. Is ganta lang gyapon ta. So, sa mga nag-try din mga rejuvenating, I recommend you the product of Brilliant. Kaya muna akong gamit sa una, guys. Like, wapa ni gamit si Kuya Ani. RDL with Brilliant. Pinyapo niyo. Brilliant dito akong gamit sa una, guys. And, for the first time, guys, namula dito siya totally. My whole face, namula. Kaya namalat man siya. Og pure dito na toner. Like, wala dito ko nabutang og kuan to mix. Then, buntag, o gabi ko nagbutang. So, the result is namula. Grabe pa maknit, sakit kayo. And that time is, nag-barbecue pa jud me. Nag-barbecue pa jud me, guys. Pagkasakita, sige rog paypay. Then, for a few weeks, ayan, wala na kayo siya namalat, pero palitan na siya og kaputi, o nang hamis.
Pero ang akong bugas guys, like, di-flat na siya, pero, nalanggiha po ng yahang, di-flat na siya, then, nalanggiha po ng mga, ingani, pero di na kayo siya totally, like, naalala siya guys, different siya, sa nagamit ka og katong radio o wala. So, kumbaga, nag-after na ako mga pila ka weeks, nang hamis itong naong, like, baratag, kung wala lang dito bugas, bura na taog ka ng glass skin. Pero kung naman tayo bugas, mamulagya po siya. Pero dili na kayo siya. Like, kung wala nagamit sa ko, grabe ka. Bugas na to, grabe ka buhi. Pero, kato nagamit ni flat na siya. Like, gamit lang yan po ito nagamit. Muligin ko na is ganda. Okay, so time check sa ito guys. Alas 8 na, around 9 na no, pagyapon tayo pamahaw. Tungod kay giuna na to ang atong pag-vlog. And nga to ang daily routine. And speaking of sikreto, syempre guys, di na to nakalimutan guys, ang atuang, sikretong malipit nga foundation. Pero di pa na to siya loko po sa tunang, like, para nagyapon sa una, like, butang nagyapon na to siya dot, ayan. Importante na kabutang na to, og SPF 50, nga na lang siya. Tara, as you can see, so, nakain siya naklaro, no? Ano itong sikreto, guys. Then, the other side, ato na po siyang butngan. And, balik sa takatali, guys, ato ang pa-reaction videos, hatong sa mga kalag nga bunguto. Na po i-share sa inyo. Gito sa part na ningon si Bilhor, og, giitsaan mo ko ni mong asindre, nga di mo ko mahimarat, nimuot ko din haa, guys. As in, like, ay, kanang kuan siya ba? Amot lang, ako oras siguro nagkatawas akong kagalingon. Then pagkatataod guys, sa nawara, nakuanan siya ka nag-aning gisakitan. Kay gamahanon po din yung asin guys, no? Ingani dyan ni guys sa mga ingani baka na nasudlan. Asin dyan na ilang panlaban. Like, o sa din na sa asin, yan, mahadlok man sila sa asin. Siguro ang mga kanaganing, mga nisulod sa laing lawas guys, no? Kanang dili mahimarat. Pagka-comment na ako guys, usa din nasa asin nga ang mga kanaganing mga espiritu ng mga dautan mahadlok og parat. Ay mahadlok og asin. Usa din na ana. And kanang mga may nga na guys, tinuod jud baka na. Or ila-ila lang na. Paki-comment nga ako sa baba guys, kay daghan ka ko makita ang mga burasag conjuring, may nga na. And matod palagi din mga true story, pero para sa ko guys, no. Based on myself kay di ko matuo, like di ko totally na matuo, kay siguro wala ko ka sinatip ingana, like wala ko ka kita sa ko ingana, sabay ingana, basta kay di ko matug ingana or sa salida lang na ingana guys. Ambot lang tinud ba na ingana guys, no, kana masuldlan karang kunong na makita, di ko mutuo na guys, ambot na lang. Nasa mga kauban yung siya nakikita ko na siya, and unsalan pa din haa. Siguro din na ako matuo pag ako siguro si Bakulon. Yung taon. Ito. Pero sa mga isa-istorya mo good guys, no? Kay, para what if na pilik mata lang siya lang, what if ka na, di ba pagkagabi guys, nabi usahay na burag na mo por magtao, pero doon din na pilik mata ka na burag babigla, taba? Unya matod pa sa uban na, hala, mauna na, hindi ay, pilik mata radi ay ito. Nabi usay na mo porma og kanang burag siya anino, mo porma burag tao, pero sa tura din ang pananaw. Tinod ka na may anak guys, na may masudlan. What if na nalisuan na da ito? Di ba? Muna di jud gumutuan na. What if na nalisuan na da ito, nagutman na da ito mo na ingana siya. So dagan ka ko pangutan na abot mga ingana guys, burag siya conjuring. Mga true story ko, no. Namagiban guys, ay pandagdagan naman, dahil kumutuo. Ano paki-comment ka ako guys, kung kamo na kasi natin pag may ngana. O mutuo jud baka mong ngana. Paki-comment nga ako. Or ako lang din andi mutuo. As of now, there is a takotob guys, na pataas na itong istorya. So as of now, there is a takotob. Kaya magkaan pa pagko. Goodbye guys, and be updated sa tamalitis upload. The next drama will be Gugma ni Mama. Be updated na lang mo guys. God bless guys.